Tigo kong way uwaw kay nangitag sugar mami, kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Kabaklay-baklay siyang tut-iyang nadasmagan, ang pensyonadang biyudang tigulang, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gigakos-gakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lula gatis-ngi-tisngi, kay nauli